Dunay usa ka istorya. Usa ka tawo nga kanabitawng doon na jud siya gikalagutan. Di siya ganahan mo tagad kay naglagot siya. Pero usa ka higayon ni ana kay silingan man ni sila. Ang ilang daan pilapil. Balo mo ng pilapil? Nabang usa ra gyud ang makaagi. Gaana ra jud. Sus, wa damha nagtagbo man sila sa pilapil. Naglagot gid siya anang tawhana. Pagtan-aw niya sa unahan, ang ako man jud ning gikalagutan. Unsa man gyud ang akong buhaton? Tagdon o dili? Kung ikaw ang katong tawong naglagot, unsa imong buhaton? Tagdon ba o dili? Ay mo pamakak kay ganiya na makak na mo. Nga baka kung dainin niring tagalipata manimbahay sa alas 6. Ha? Ang maong tao ingon siya, bisan naglagot ko niya, paningkamutan na kung tagdon nako siya kay Kristiyano man ko, binunyagan man ko. Ako gyud paningkamutan nga magpaubos ko og ako siyang tagdon, bahala na suwayan ko lang yun. Ningon dayon siya, hello, hi. Pagtan-aw niya sa tao, milakaw ni lahos. Excuse me. Agi lahos. Unsa imong bation kung ikaw kadto? Unsa imong bation? Mahiubos? Sa pa? Masakitan? Mauwaw? Moingon dayon kasi imong kaugalingon, ako namang ganing ang nagpaubos, kahilas ko nimo mura sa kagwapa. Diba? O basig lahi pa inyo ang buhaton, napay mas labi pa ana. Hilas pud siya kaayo. Ha? Mahiubos man ta, masakitan man ta. Tinuod na, di ba? Mga plastic, tinuod na. Mga kaigsuonan, kung naay labawng plastik, kabalo mo kinsa? Pangutan ako kinsa. Kung naay labawng plastik, way lain kundili ang Ginoo. Ha? Sure ka, pader? Yes. Kaya balok mo ano? Shh! Naminaw mo? Ang labawng plastik, way lain. Pinakalabawng plastik sa tanan. Pareho ninyo plastik. Plastik nga bati nga pagka-plastik. Tupperware na lang para sosyal. Pero ang Ginoo sa iyang pagka-plastik, lahi nga pagka-plastik. Ngano man? Siya Ginoo labaw sa tanan, anak sa Dios Amahan. Gipadala sa Dios Amahan, isip anak, nagpakatao. Paminaw, Ginoo siya, nagpakatao siya. Kung nagmaskara siya ba? Kamo, nagplastik man mo, ang inyong bati, inyong magitabunan pa maayo-maayo, plastik jud mo. Siya, Ginoo siya, iyang gitabunan ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagkaginoo, haron mamahimo siyang tao. Sama nato. Kuha ninyong point? Kanabitong milunang siya sa iyang pagkaginoo, minaog siya, kanaog siya diri uban nato sa kalibutan, milunang siya sa tubig nga makasasala. Miuban siya, nagpakalapok siya, bisan sa iyang pagkabalaan. Haron, mahiuban siya nato. Kuha? Nikuyog siya. Bisan dili siya ngayon. Ang Ginoong Dios walay sala.
Pero may kanaog jud siya sa lapukan sa sala. Haron mahisama siya uban nato para kita makaduyog niya. So pareho na tang plastic ron. Pero ang iyang pagka-plastic, ang iyang pagkanindot, iyang gitabunan aron mahiuban ug makaduyog sa nato. Pero kita, ang ato ang bati himuon pa jud maayo. Labang murag lisod dawaton ba? Kanang maayo kaayo katan-awon pero plastic di ay ka. What's deep within, piki. Lain no? Murag makaulaw sa atong Ginoo ba? Pero gud ganiya ngayon mo, ang bunyag importante. Kanus ang magkabigi mo niyagan. Hehe, ambot lang.